Usa ka multicab ug duha ka motorsiklo ang napisat human natumbahan og paril sa nasipit Talamban, Cebu City. Samtang mga mulupyo ni Tiabaw si Victor sa baha nga ilang nasinati. Ani ang akong report. Naabdan sa GMA Regional TV kining mga tao nga nagtinabangay sa pag-ugkat nining multicab nga napisat human madatugi sa paril nga nibigay gumikan sa kakusog sa bundak sa uwan. Napisat usab ang mga motor nga tapad sa multicab. Diri man din ako giparking akong multicab sa tubangan sa akong balay. Okay ni kung balay ni. Oo. Akong gi-transfer kay dako man kay tubig. Mo to wasad magdahom lagi na mo collapse day ang pader sa garnit. Dito na bilang sa ubusin dito dapat sa mga parking niya. Pagdako sa tubig di da sa kung manghud diri. Kaya ron masipti. Wa man natugan mi no. Tungod sa kalawom og kusog nga bulog sa baha, kini mga sakyanan nga ato nakita karon diri, ang tubig na mismo ang ni parking niya ni handos ani dinhing dapita. Apan mas nagrabihan kini mga sakyanan nga giparking tapad yod sa paril tungod kay hingpit kining napisat dihang nibigay ang pundasyon sa paril og dinhi ni hagsa og kanina karon ang porma nining multicab ug dunay pay duha ka motor nga napisat og apil. Naabdan namo si Rafael Tizon nga nagbuwad sa bugas. Napo kasako ang nalunod sa baha ug aron mapuslan ilan na kining gibuwad sa init sa adlaw. Butang mga bugas dito gipile, wa na mo matabang pag sagas taas kay bulhog man ang tubig. Mao ni siya nga basa, ang nga basa ni siya, ang mo basa to amo na safety. Ang mga mulupyo nang hinlusab sa hugaw gibilin sa baha sa ilang kabtangan. Laong ko ang tubig og sulog usab kaayo nga nakabuslot sa laing paril nga mao'y giagian sa baha. Kung wa pa kuno mabuslot, hayan adunay madisgrasyang kinabuhi. Hapit mi manod. Giaporan na hinuon og pack meals gikan sa Department of Social Welfare and Services og sa barangay ang mga apektadong mulupyo. Mag-meeting ruming hapon kay unsay mga assistant among mahatag nila. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.